sa pagmisa, padayon kita nga mag-ampo, ilabi na niya ning atong sitwasyon. So salamat kaninyo mga pamilya, Campaner, Ibanez, and Martin. Salamat usab ako sa mga pamilya nga nag-attend karon Santos na misa. O sa mga igsuon nato nga nasa laing nasod, no, nga nag-apil, si Fiha Bilona, si Claret family, si Guapa ko, si Sin Codilia Serio, ang may gagaw nga si Dinaga Ross, nani sila sa laing nasod ang uban. Nako diri si Mary Franco, Vanessa Salising, Annie Rose Villarba, si Milan Guy, Rene Boy Olaco, Emma Sardido, si Judge Carmelita Davin, si Blaze, no? Si Virgie Batuto Martil, si Lintra Zuna. So salamat sa inyo nga ang pag-apel ni Santos na Misa. Ang Santos na Misa usama ni kapasalamat nato nga ang Dios abudansya, ang Dios generous kayo. Mabitaw nang gitawag siya nga the good shepherd. Wala itong pangutan ng anong dili man siya best shepherd, nganong good lang man. Tungod kay dili tanang best good, pero tanang good best. Nganong nahimo siyang good kay nagpakamatay siya para kanatong tanan. Maski sa atong mga kakulangan dinis kalibutan, maski sa atong mga pag-abuso, maski sa dili nato pagsunod sa iyang mga balaod, pagigugma sa isig katawo, pagpasaylo, atiman sa pamilya, atiman sa kinaiyakan, pagpuyong kahiusa, ay mga panahon nga nagkulang kita din eh. Dili kita sensitive sa atong isig kaingon. Ay mga panahon, pero ang Ginoo nagpadayon siyang buutan. Mabitaw nang mingon sila, ngano dili man usabon sa Ginoo ang plano sa yawa o hunahuna sa yawa. O ang yawa mismo, iyang usabon para mabuutan. Dili na kaya mahimo sa Ginoo. Tungod siya dakong paghigugma, maski sa yawa. Tungod siya dakong pagrespeto sa mga desisyon natong tanan. Yun na nakabutan ng Ginoo. Pero lagi, kung natin mabuhat nga di maayo, anapo ni sa putanan. So mo na, tumango na to. Gani kinirong virus nga, ni Kuya Naps, di mo kalibutan, resulta ni sa nainagbuhat nga di maayo. O mo ni sa putanan na itong tanan. Mo nang karon ang atong mahimo, ang pag-ampo na to sa Ginoo nga tabangan kita niya. Pero ibalik na ko, nganing Santos na Misa, nagpasalamat ta sa Ginoo nga maski na atay mga kakulangan, natong mga igsuon nagpakasala, padayon niya po siya nagpakaon ka nato, napagyapoy-abot ang dagat ng mga isda. Ang atong mga kabukiran, maski init karon, napagyapoy yung makaon. Napagitay magkuha, no? Nakasurvive pa kita ni ining panahon na. Wala kita gani bang ganang gipanisan. Naadyan. Doon, paningkamot lang po. Pero mga igsoon, kung unsa may naakan na to, ato pasalamatan ng Ginoo. Ang tawag biya ni ini gratituos labo ka. Di ka na bang, di mo kita ngayon ani? Ano nabuhi pa karong ta, ang lawang. Tungod ba kay buotan ta? Tungod ba kay guwapa ta? Tungod ba kay healthy ta? Grasya ra gid ta sa Ginoo. Mao nang kay grasya man ni sa Ginoo, i-celebrate nato. Pinaagi pasalamat sa misa. Pero di lang po ito pag-celebrate, paambit po nato. Mabitaw ning nindot po ni panahon na karon kay nalumpag ang virus sa indifference, no? Nanikabot ang matag usa ni makapaambit. Gani ang pamilya karon tulo ka buok nga nag-sponsor silang mapaambit karon ilang pag-ampo. Ang pangangyo sa buotan nga Ginoo nga tabangan kita ni ining sitwasyon. Dili siguro dayon nga mawala ang virus kundi dili nga ang tanan labi na diri sa among lugar, malikay kami, no? Ma-safety kami. Mga igsoon diri sa Santos na Misa, tungod sa atong paghinumdum kanunay sa kamaayo sa Ginoo. Ngunit dako kayo ang atong pagpadayag sa atong pasalamat. Kabalo kita nga ang Misa is the highest form of prayer.
diri sa Ebanghelyo o gani ang salmo di ay nag-ingon nga usa ka butang ang akong gipangita ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Mo ni ang usa sa mga murag diferensya sa communication ko. Hinay ang internet, no? Adunay gamay na interruption. Mo ni pangandoy sa salmo nga makapuyo kita sa balay sa Ginoo. Kung sa may nasa balay sa Ginoo, kaluoy, pasaylo, kalinaw. So mo ni naut-paut ang pangandoy natong tanan. Nakitang tanan makapuyo sa balay sa Dios sa atong adlaw nga kinabuhi. Kamo mga pamilya din nga nagsimba karon. Panikamutan nato, life is so short. Magpuyo ta kanunay sa kalinaw, pag pinasayloan. Kung gusto mo magmalipayon na kinabuhi, sundan ninyo ang balaod sa Dios. Gugma, kalinaw, ay usap. Mara ganay pinakasikreto. Para magmalipayon kita sa kinabuhi. Na maski kining virus, dili ni siya makaputol sa itong kalipay. Kung sa atong pamilya mapuyan na ito kining kinabuhi sa balay sa Dios. So, bisag asaman mo karon, bisag asaman na itong mga trabaho, sa maayo ang atong gihimo, klaro ang atong konsensya. Hinumdum ko sa obispo nga nagbiyahe, nga giingnan niya yung kaubang obispo, kaya dali kay matulog. Giingnan niya yung kaubang obispo, dali araw, hindi mo makatulog ba yun? Ingon ang isa ka obispo, nga, duha lagi sekreto ani. Una, hinlo imong konsensya. So, sa hinlo imong konsensya, okay na gimawa ka. Ikaduha, mino ang nabuto ingon nila. Ikaduha, masawa kay ako kwartas bangko. Dali ka katulog. Mga igsoon salamat tayo sa kong pamilya po, no? O si Nining, o ako yung uncle Fernando Villarosa. Sila ron nila isang apil po sa misa. Sa mga igsoon, niining sitwasyon na to karon ato aning i-intensify kining pagpuyo sa balay sa Ginoo. So, magpaambita yung taong pamilya ang saon nato na mahimo atong balay pod nga sama sa balay sa Dios. Mo tani gayon kay wala pa man tay trabaho ron, so intact pa man ta para pag human ini full force na para pag nag-battle gear kita kung sa gira pa para pagawas na to. Mo na nato ang way of life. Mga igsuon diri sa Ebanghelyo, si Jesus ingon siya na palikuran mga tao. Mao po ni panahon karon sa COVID-19, marag lingkod ang tanan. Panahon nga mag-istoryahan na sila ganahan kayo nga kag Jesus maminaw. Mo na maglingkod na sila kay maminaw. Ang sa una manggod basta mulingkod ka, si Jesus magsulti. Ang relasyon na teacher and student, kita maminaw. Kana siguro panahon nga magpabinaway ang mama ang papa may mga estudyante sa ilang anak na. Ang mga anak po na yung estudyante sila ginikanan maminaw kung sa isulti. Kung sa ibuhaton sa maabot ng panahon. Pero kung nahimo naman ang ninyo, no, mo na celebrate kita pasalamat sa Ginoo ni Ana or ipadayon na lang. So inanakabutan ng Ginoo. Andam siyang maminaw. Kanang sensitive siya sa ato ang gibati. Mo na dita maulaw, magampo. Gani ginghanda na itong amahan mo. Doon na kayo. No, Father, sayon na kayo. Di na kay Ginoo. Kung Ginoo mo maglayo na kayo relasyon. Pero ingong amahan, doon na yun, no? Doon na kayo. So, mga igsoon, ang mensahe diri sa Ebanghelyo nga, itamahan nilok mo doon sa Dios. Sensitive siya sa itong gibati. Sama din, kabalo siyang igutong ng mga tao. Balo siya. Sa itong mga problema, doon kita. Gani karong mga panahon na nalibog ta, nakulbaan kita, nahadlok kita, we have to cry out to God. Atong may isinggit, isihagit, ihilak ito, tubangan sa Ginoo, kay kabalo ang Ginoo sa itong gibati. Diri sa unahan sa Ebanghelyo, si Felipe, wala man yun siya naghingan niya Felipe, kung sa may buhaton, si Felipe, di natakabuhat na di takatabangan ni mga tawhana. May galing kay na si Andres. Si Andres, nakita yung pamaagi. May nakakita siya sa bata na nagdalagpan. Salig siya sa Isos, na makabuhat yun something extraordinary. Sa ingon siya, Lord, na bata dito. Pwede po nato sa itong panimalay, matagusan ka nato mamahimong Andres. No? Mangitag pamaagi. Unsaon pagtabang.
ang atong pamilya. Unsaon pagtabang ang atong isig katawo. Mangita tag pamaagi unsaon nga. Maraming salamat po sa mga ginikanan nga mga mature kayo, kani mga ginikanan nga responsible kayo. Ngita gid sila pamaagi. Aron matiman nila ang pamilya mo nag-celebrate sa mga anak na sila bahay ginikanan. So tawag po nato mga amahan, inahan kay usahay manggod mabalitaan na lang nato ang papa sige ra. May paningkamot, sige ra, muling hayaw, sige ra, dula-dula inana gani. Dila nangitag pamaagi. Mamahimo ta tang mga Andres nga pinaagi sa atong mga gagmay contribution no sa atong mga pagpaningkamot, pagtudlo. Diyan na masinungdanan nga mahitabo ang milagro. Kung ang amahan, inahan, matudlo sa ilang mga anak, ginay milagro nga mahitabo. Ngani sa ilang mga pagpaningkamot, sugod rin mo ginasagamay. Karon niya sinso din nila ko. Milagro kaya. So, gani mo, looking back mo tanaw sila, ano na inani naman ni. Ginatabang sa Ginoo. Basta mo lihok lang, trabaho lang. Halimbawa, example, nga kanang problema, kalinaw sa pamilya, no? Kung ang amahan maningkamot sa ginagmay lang, na usabon na ito yung kinabuhi sa unang panahon, nga nahimo siyang source kagubot, siya gamay lang. Maminaw siya sa iyong mga pamilya, na siya time siyang pamilya, sa inano na kagamay, dako ng milagro ni Ana. Mga trabaho ang Diyos ni Ana. So mamahimo tatang Andres, gani karon ang mga pulis, mga frontliners, abudan siya kasi sa mga pagkaon, ano man, na yung mga tao, ginagmay, nagatod-hatod. So, nita kong milagro, na ito kay nahimo, nitabang. Muna nga itong iyang po, nga kitang tanan unta, ni kamot nga, magbuhat ka nunay maayo para sa uban. Muna ang mensahe karon ng mga bagong Andres, nga, nita yun pa ni kamot, kung saan nga matabangan ang pamilya, kung saan nga matabangan ang atong isig katawo. Padayon kita sa pagsaulong ni Ining Santos ng Misa. Ano na kita muduol sa atong Ginoo nga maayo kaayo nga magbalantay, Ginoo nga concern sa atong mga gibati. Kung misali kita nga dili kita biyaan sa Ginoo. Dahil na ito tanan na itong mga intensyon diya sa Santos ng Misa. Kung maginaot kita nga, maningkamot kita sa pagpuyo sa balay sa Diyos. Kinabuhi nga sama ni Andres. Tungod si Andres, nakita niya ang panginahanglan sa mga tao. Ningkamot siya na matabangan ang mga nanginahanglan. Ang pagtabang sa panginahanglan dili man para sa mga tao na sa gawas ng pamilya. Una din sa pamilya. Tagang mga sa ubang mga pamilya okay na sila, pero sa ubang mga pamilya nga nagproblema pa. Nanginahanglan sila sa pagmahal silang mga ginikanan. Hinaot pa unta nga. Mamahimo mong Andres. Mangita yung pamaagi na matabangan ng pamilya. Pamilya nga nagkabulag-bulag. Pamilya nga nagkagubot. Hinaot pa unta ang amahan o inahan ng mga anak manikamo na mahiusa ka na yung pamilya. Padayon kita ni Ining Santos na Misa. Mga kita sa grasya sa Ginoo. O karon kita nga magmalipayon. Magpuyo kita sa balay ng Ginoo. Amen.